Galas gawa po na ni panahon na perti naman paita ning lugar. Wa na matrabahuan. Wa na ko'y pang extra income kaya ang sagingan nahurot nagsakit. Kung saon ko na neron, wa na may kaon na ni. Ako mangitag kwartaan ni. No choice. Mabaligya gyud ako ning pinakamalaw nga cellphone. Wow. Pasaylo ako. Tiribi ako gaduta. Sayangan eh. Pero sige lang, para namin pang konsumo karong adlaw. Jeep! Iman, Asam sa sige ra mga dula. dula nga naglungag ko. Kapag gigaling. Atoy lang kung tansong nimo. Ingna ipinda ko ning cellphone. Kani? Oh, 1,000 kay watay konsumo rong gabiyon na. Impas ni mo diba? Ay nasig pangutan na Jeep kay grabe problema karon. Siya nga pula niya nabi yung indri akong account na adri magdula ko. Manday ko ingon nga nadi akong duta. Sana siya nga pula niya baligya gini mo ni. Oh, ingna si Uncle Tanchong nimo nga 1,000 lang akong baligya ana. Puro eh. Wa na tay laing daganan Jeep. Sige, ina na ko siya 1,000. Oh, Sige. balik din na kasi magapit-apit mga kumputiran kay bacak-bacakan ta ka Ang dito. ilungag bantay sa tuwasan ito ha, kami si mapagod. Ay, mura pag naibugas, taglungag-lungag ka. Takang nabukag balas dito ha. Pagdali! Kini, huwag kayo magpasarang-sarang sa kung aron kay mauning armas ako nga bago nga perti kusugan mo buto. Istingan na to eh. Wow, ka-power na lang yun. Tayo mo agay di ron, bili mo hatag, lagi dilinsahan, lagi na ako ron. Impas yun. Grabe siya nga, ng cellphone na eh. Baligya, 1,000 ni kuya ba eh. Saan? Kaya may mo, lisod mo panahon ron. Ito ang sinakasakultan siyong bi. Oy, kini, kanay isa. Oops, ay sa dong. Saan man eh? Kasi unsa man eh. Hatag diha, nakay kwarta diha. Kisa di ka cool, kung ano yung kita ni mo diri? Wala ka ilas ako, wala ka ilas. Wala ka rin oh! Paghulat, ang pastulyas ako. Ako ang apo Dris Kapitan. Apo sa kapitan? Oh, wala may kapitan. Purok man eh! Kabalo mo kung purok ni. Mo bitong apo ko sa kapitan no. Sige, labo sa kapitan, Rebos, nga purok man eh. Ay nasigdag kag pumuntahan na ba? Hindi. Atag kwarta dira. Unsa man? O silon ti kani? Ayaw, cool! Kay makabuto ni buska ng utok mo. Wala mo may kwarta, cool! Ah, way kwarta na alagi. Wala ko no, may kwarta oh! Ako'y kuot sa bulsa. Oh, ikaw, kuta oh. Oh. Ay, wa kay kwarta. Wala, lagi ko, nagsugo, nabi ko sa kong kuya. Nga, ipabaligyan ng cellphone. Wa ko'y labot ambi na. Lo! Ayaw, cool! Say na si reklamo. Pasi na dito. Cool, amin na, cool mo! Dos, pasi na. Ambi-ambi pa ka. Banter juga ko, sumbong dengan kuya. Ibaligyan na ba na niya, kaya wala may pangkuhan, palit og bugas. Banter juga do. Kilabot ako namang kuya. Tugan dito, ako nahadlok sa kinsa. Patay, gini bata, taod-taod naman mo ko makabalik. Ako, naunsa makajip. Naunsa ka, hoy. Asa naman kwarta? Ang cellphone gikuha. Ha? May tao dito ya. Giharangan ko gikuha ang cellphone, kaya mga kwarta. Yawan niya, oy. Suga ka ng tawanan. Anong diri masasakong teritoryo na ginana? Tara ya, ito na to. Kinapalit to basig maapsan pa to na to ba? Tirira ka. Kuyog tao eh. Ako rin bahala dito, Jib. Asam Sige, dyan sige. may tagsambay. Dito sa may rambutan, katong ginadakupan og mga kuhan ba, sundalo. Narito siya nagatang. Sige, tirira ka. Ulat na ko diri para makalungag ka. Sige. Ako rin bato rito. Bantay ng tawanan na. Amping niya. Ninduta nga cellphone nga akong nasikwat. Oy, mahal-mahal diri. Anong kuha? Ano mo kong cellphone? Uy, kinsa man ka? Ako ang kuya atong bisita ni mo diri kanya gibarguan ni mo ani. Na, karong gawa ka kay las ko ah. Wala kay lawadyo kailan ni mo kinsa man ka? Ako sa kapitan diri ah. Wa ko labot ako ka. Labot ay ha. Uy, ko magwa ko armas buanga ka. Kumana unsa man hatag mo na cellphone dili. Hatag mo dili. Buanga ka. Basta na dito buanga ka. Kung laban-laban kay mo dito mga model. Ay na si panghilabot nila. Pasi na dito, pasi. Labot ang buanga ko, may pinakaligon diri ha. Kira-kira na nagbuhay ni mo, basig tiwasan pa hinuti kang buanga ka. Sure ko nakuha gitu ni kuya ang cellphone kadako atong gamay atong lawas so. Lakiya to. Uy! Ya. Na, asa man tao ya? Loy kay kagay din dagan, oy. Dagan niya. Certain dagan. Ang cellphone ay man. Kasi Ha?
Ano man, naman siya. Sakis ka! Patay ka dato, mo bunog ya. Oh, baka nagsulti ka na. Pwede ito dala-dala di ay. Wala, kalimot ko kingo si mga wala ni Pisay ko, antay pusil na eh. Tabali sa dito, tabali sa dito. Wala si tambala na. Tambala. Tambala to biyabas.